Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Albert. 31 anyos ang panghidaron. Minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kong asawa sa iyang tiil. Aron inyo hisabtan, sugdon ako sa dihang namugos kini siya nako nga manarbaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Han. Tugti na gud ko nga manarbaho. Han, mingon na pa ko nimo ha. Nga ako na lang lagi ang manarbaho. Gusto na ko nga din nila kasabay. Mag-atiman sa tong anak ka si Betty. Kaya mo ko na ako nga ako manarbaho. Paigo na ba yung akong sweldo para nato? Good. Gusto man sab nako gud nga makatabang nimo, labi na sa mga panginahanglan nato dinhi sa bahay. Mas nindot man gyud nga kitang duha ang manarbaho. Magtinabangay lang gud ta. Nga, nga tong anak. Kinsa naman lang dahil mong pabantayon? Nag-eskwela ra ba na? Grade 1. Nga, kinsa may makatod kuha niya sa eskwelahan? Ay lay, si mama lang gud. Siya pod baya ni makahatod usahay, labi na ko naa kay duty. Nya naapod ko'y lakaw. Ay, sige. Gusto magika ni mo. Yes, salamat kaayo, Han. Salamat. Nya, may gi-applyan na day karon. Naanahan, pasudlon magud ko sa akong classmate pag high school sa usa ka mall ba. Isip usa ka sales lady sa sapatusan. Mo ba? Sales lady? Nya, magsigil kag barog di ana, tibok adlaw. Nya, okay ra ka na nimo magsigil kag barog? Ay, okay na kaayo, Han, oy. Malingaw raman pud ko anang trabaho, Sige. Mamo kayo mong gusto. Nya, kano sa mga ka mga apply? Ugma na, Han. Han! Malipayon man? Nya, kumusta man? Nagkasoda kasi mong gi-applyan? Han. Ligon, baya ko baker, no? May hinoon. Nya, kano sa mga magsugod sa mong trabaho? Ugma na dayon, Han. Good morning, Han. Ah, Sa iyo ang mata. ayo, gyud. Morning, Han. Siyempre, unang adlaw baya ron sa akong trabaho. Og, today, Han, andam na ang akong baon hasta ang imuhang baon. Og kang inday sad, ako na sang naandam. Tuan ni Mama. Albert, anak. Christine, mga to na mi sa eskwelahan ni Betty. Ma, O sige ma, pag-amping mo. unsa man nak? Okay lang ba nimo nga si Lola ang mohatod nimo sa school? Magtrabaho naman si Mama, nak. Okay ra ko, Mama, oy. Kahit naaman si Lola. Very good. Be a good girl, ha? O sige na. Papadlong sa imong Lola. Kay sugod karon si Lola na ang mahatod nimo ug mokuha sa eskwelahan. Okay, Ma. I'll be a good girl. O sige na, lakaw na mo ma. Kay malitaw niya na si Betty sa eskwelahan. Musunod rami si Christine sa paglakaw alang sa among mga trabaho. Uy, hindi na naman ka na. Hindi na naman ka. Si mama ni mo, abot na? Oo, naa sa banyo ay nangimasa. Nang himasa? Oh, kay nga naman di ay kung nanghimasa ko, han? Di ka naman kasi mong trabaho. Nagbarog grabe kasi dito sa mong trabaho. Unya, nang himasa kapag uli na yun? Yan baya. Naanad na gyud ko inino nga manghimasa gyud ko sa dili pa matog. Ano man di ay? Makadaot man na. Nahago ba ng tiil mo? Yan, nang himasa dayon ka pag uli. Ay, nang nagusba ha? Kay makadaot na. Makapas mo na sa kusog. Nag-olgi kay ko sa kong asawa kay nabatasan na niya nga manghimasa gyud sa dili pa matog. Og iya gyapon ning gibuhat karon nga nagtrabaho na siya isip sales lady. Gani, dunay mga higayon nga gikan mi nga nagjogging. Nanghugas din siya sa iyang tiil.
Hangtod nga miabot ang higayon nga akong gikadlokan. O gunya. Kumusta yung trabahoan? Okay raman, Han. Ano man ka? Mura ka nagluya. Nagsakit ang akong tiil, Han. Ha? Mm, Kaya noon siya man ha? ambot lang, uy. Ambot ko nga nung nagsakit man eh. Nga unta, makasugakod raman unta ko binarugay sa trabaho. Nato, ana. Ay, Tingalig mo na. Tingalig tungod na sa sige nimong panghimasa sa imong tilgi ka sa trabaho. dili siguruhan, uy. Na, di kumutuo, ana. Halika bala ka, anihan. Mawa na lagi ni kung akong haplasan. Albert, anak. Nakabantay ko sa may lukunan ni Christine pa. Mura lagi og nang hubag. Ha? Og nanagko ang iyang paa. Ay, nanambok na si Christine, ma eh. Nakauyon tingali sa iyang trabaho. Mao ba? Pero di ba nagmo man na siya sa iyang tiil nga nagsakit? Oo, ma. Sakit man gani ko nung ilakaw. Uy, mao ba? Suwayan nato na og hampol sa dahon sa germelina. Kay basi na lang og mawaran ang hubag sa iyang tiil. Han? Han? Nagunsa ka din sa mong kwarto? Kalugay ba ni mong migawas? Nakahuman na kagtudlo sa atong anak sa iyang assignment? Han? Sige na, mga na ta. Andam na yung mga pagkaon sa lamesa. Han? Si Mama! Betty? Anak, ganun nagila ka? Ano sa mama ni mo? Dili ko makalakaw! Unsa? Labihan akong guula sa sitwasyon karon sa kong asawa nga nanghubag ng tiil. Nagsige nagpanakit ang iyang mga lutahan, ang iyang lukunan, tuhod, ug ang iyang duha ka paa. Dugay na ko nga nagsigig badlong niya nga dili lagi manghugas sa tiil gikan sa trabaho. Kay pila pud ba ka oras nga nagbinarog siya sa iyang trabaho. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Kining gibati karon sa kong asawa nga pagpanghubag o pagpanakit sa iyang mga tiil. Mao ba kini ang resulta tungod sa iyang kanunay nga pagpanghugas sa iyang mga tiil? Gikan sa iyang trabaho, isip self-leading nga magsigig barog tibok adlaw? Ikaduhang pangutana. Dili ba sab ni ang gitawag og arthritis? Pero kung arthritis sab, bata pa man siguro nga akong asawa aron nga masakit og arthritis. Ikatulong pangutana. May mga higayon nga mawara pod ang iyang gibati. O may mga higayon sab nga mubalik ang pagpamanhod o paghubag sa iyang tiil. May tambal ba nga pwedeng ipatumar ini aron nga hingpit na kini nga mawa? O may mga bawal ba nga mga pagkaon nga angay niyang likayan aron nga dili na kini mo trigger? Ikaw pa to katapusan. May mga higayon nga maglisod na siya sa paglakaw. Posible ba nga maparalyze ang iyang mga tiil? Malain kang sakit ang akong asawa? Unsa masab base sa iyang gipamati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Albert. Under Albert, punto medical ang problema ni Albert, no? Suma sa nabati na to gina sa drama, itong kay mahitungod kini siyang asawa, no? Unang pangutana ni Albert, problema ni siyang asawa, no? Kining gibati karon sa akong asawa nga pagpanghubag ug pagpanakit sa iyang mga tiil. Mao ba kini ang resulta tungod sa iyang kanunay nga pagpanghuga sa iyang mga tiil gikan sa iyang trabaho isip sales lady nga nagsigi og barog tibuok adlaw. Nindot kini imong pangutana, Albert, ha, kay daghang betag mga sales lady nga magbarog lang magbarog lang kuno tibuok adlaw, no? Ang kini magsige kag barog
na ay posibilidad nga magka problema ka sa imong mga blood vessels ba twisted mo enlarge ang imong mga blood vessels sa leg, no? Medyo may stationary man ka. Not only magbarog but also mga babae nga buntis o kanang maglisod og paggawa sa ilang hugaw, sobra ka tambok o naabay mga problema diya sa gastrointestinal tract, no? Posible akong tubag nimo sa una nimong pangutana, Albert, no? Ikaduhang pangutana, di ba sab kaha kini ang gitawag na arthritis? Pero kung arthritis sab ni bata pa man pud siguro nga akong asawa nga magkasakit og arthritis. Wala ay mga tawo nga masakit og arthritis, no? Na ay mga tawo masakit og arthritis, bisan pa man kung bata pa ka, no? So, exercise lang yun, no? Exercise, dili dayon kung gikan ka nagsingot, dili dayon manghugas, rest for a little while, nya kinahanglan nga dili sobra katambok. I don't have any idea unsa kadako ni imong asawa, Bert, no? Unya avoid tight clothing, ha, kung mahimo lang. Unya kanang maligi trabaho lagi ni uban na mang long period of standing mo pahulay lang pud tingali, mosugot naman tingali ng tagiyas tindahan nga kung bulingkod na pud kadali, no? Ang ako ikaw avoid lang mga junk foods, avoid mga caffeinated drinks kay maka-constrict ni siya sa blood pressure nya, makataas sa imong blood pressure lagi, na kakin exercise, ha, bisag gamay lang, ha, dili kayo extraneous. Sulod nga pangutana, may mga higayon nga mawala na pud ang iyang gibati ug may mga higayon nga mobalik. Ang pagpangmanhod ug paghubag sa iyang tiil, may tambal ba nga pwedeng ipatumar niini aron hingpit na kining mawala, ug may mga bawal ba nga mga pagkaon nga dapat likayan aron nga dili na kini mo-trigger. So avoid akong balikon mga processed foods kataas kini siya salt content, mga fried, mga kanang mga pirming pinalutaw sa mantika, o nya alcohol, ang massage is not very effective o kay lahi man ang concern, no? So kung mahimo, do little flexing diha, exercise para maka-promote og good blood circulation. May mga supplementary vitamins mas okay. Although this is not life-threatening, but this can cause uncomfortable situation. Okay? So, elevate ang imong leg above your waist, no? Kung matulog ka. Mao na problema, mao na solusyon. May mga higayon nga maglisod siya og paglakaw. Posible ba nga na-paralyze na ang iyang tail? May lain kahang sakit ang akong asawa, unsa man kahang base sa iyang ipamati. Wala nga imong asawa is bata pa, no? Kay ikaw, kuan pa man ka, Bert, 31, so more or less, ang imong asawa, pero pareha pa po og edad nimo, no? So, naaraman ka dinhi sa konsolasyon, no? Na duol man mo diya sa daghang mga doktor sa konsolasyon, nag-clinic ng mga doktor, no? The best way mong gudanay, Bert, is to submit yourself sa imong asawa for laboratory workup para masuta kung unsa may mga kulang ang mga vitamin sa iya. About the job related concern, maybe mahangyo lang po tingali ta sa tagiya sa tindahan ngayang gitrabahuan as a sales lady nga kung mahimo di lang po the whole day po sila magtindog, no? Kung mahimo magkapahulay lang po para nga ma-minimize ang possibility nga itawag mo ganito enlarged veins or varicose veins kung madaghana mo maglukot-lukot na siya diha sa lower extremity. Okay, so hinaut nakasabot ka sa mga speaker nimo, Albert, diha sa Konsolasyon, Cebu. O mga taga Konsolasyon sugod Southern Leyte, maadjong adlaw ninyong tanan diha, no? O the whole of sugod Southern Leyte, no? O taga Maasin City, suri kayo na misplace na ko tong inyong gihatag ng mga ngalan. Ako na tong pangitaon asa na ito ng suksukoy. Daghanap. Salamat kayo sa inyong very active participation sa atong gipahigayon diha nga seminar workshop sa mga LGU sa Maasin City, di pa lang dugay, no, with Ma'am Beth Ganob and Sir Puchulo de los Santos, no? Ako tong inyong speaker, Dr. Rene Obra.
Salamat kayo sa inyong daghang pangutana. Inalingaw na po ko. Subscribe to Dramaturgo.